Hello everyone, this is Arlene B. Char. Bago kintag intro. Bitaw. For today's video, naaday mi diri karon sa Panglao Cartways. Ay butang na nako ang link sa ilahang FB page sa description. Basta hindi ay ganahan mo try diri pohon. So ani nga tayo man nagsuot na mi sa amo ang helmet. So before na mo gisuot ang helmet, napaday mi gisuotan na mura siya og mask nga maputos imuhatan ng ulo apil ang imuhang buhok. Kay dili pwede nga magbitay-bitay imong buhok kay mo na makasalaw while nag-drive ka. So mao to gi-briefing mi una kay basin paluparo na mo ang cart. Or dili gani mang laktod. Dili na mo subay sa dan. So dapat briefingon jud mo una. Naglagot ko anay time kay dili tulo ka buok ang cart na adiha. So ang isa naa sa pikas nga side. So dili may mag-uban ang tulo mo ang sapot-sapot ko, char. Kaning mga cart nga nice, mo ni ang Pro Cart 580 per 3 laps. So wala mi ani ni avail sa dito mi sa single cart nga tag 480 per 3 laps ra. O di ba naka-save mi og 100 pesos para lang makasakay mi ani sa ilahang cart, maka-experience mi o drive og mga ingani. Maonggora mi sa 480 kay mga tihik baya mi. So mao to ni una nako nila og larga. So palamuot pa jud mo kay likoon man na. Naglisod ko og liko kay arangay as ja iliko, promise. Kunya akong buhok natangtang pagyud niya mo to gisita ko nila nga ipahipos jud ako ang buhok. Bawal nga nay buhok nga maglupad-lupad. Unya ni hunong ko anang dapita kay ako alaging huwaton ag duha nako ka besties. Unya dili man di pwede diha oy dapat dito sa starting area mo to gitawag ko nila. Kaya gid gayo ni ako ang friend oy mo pagani pagpaandar larga man diretso. Tungod sa iyang ka-excited, wala na dyan siya kaliko. Tanawa na ninyo ron, oh. Oy, hinga nung mabangga man akong bestie. Oy, di man muliko. O, di ana sa dakong isa ka bestie. O, dili na po muliko. Straight rin dyan siguro ning dan, ani, para nila. So natapok nami tanan diri sa Hoan starting area. So diri jud mo mag-start og padagan ani sa inyong cart, maglibot-libot mo ani sa ilahang ground bay tawag ani ko kay baon say tawag. So mao ni kanitanan, mao ni amo ang libot-libutan. Og madungog na gani ninyo ang beep. Pareha adto. So ana na mo start magpadagan sa inyong cart. Naglisod mig padagan kami duha ni Precious ani oy ambot manong wala pa mi kadagan ani. Bitaw. Ako una ani maghinay-hinay ra jud ko kay para dugay ko mahuman sa 3 laps. O di ba para sulit kayo ako ang 480 nga gibayad. Ambot lang gid ani ako ang best angel oy nga ganahan man jud siya mo bangga oy dili mo gid niya iliko. Gwapo siguro ning tabang og mabangga ka ba kay nganong iya man jud ibangga oy. Grabe ka nice jud ang experience nako diri, dili jud nako ni makalimtan tibuok sa akong kinabuhi, char. Lagi oy ambot gyud oy ma-excite jud ko kanang naay likuon, ganahan ko muliko bisag gahi kayo ang manubela likuon. Nice jud siya, promise. Kunya kadugayan nimong libot-libot ani kanang ganahan ka nga magpakusog bitaw. Imbis na gunahuna ko nga maghinay-hinay ra ko para dugay ko mahuman sa 3 laps pero nice jud siya magpakusog, promise. Inigabot ni mo daring dapita na ay mo wave sa flag. Ti mailahan nga ika first lap pa ba mo, second laps na ba, ika third laps na ba, nga na siya. Ambot jud nimo Arlene oy bisan asa jud ka ibutang picture o video ra jud mo ang una-una di ba gay nahihinay pa para makababay sa video aron makuha og tarong sa video, makuha og klaro. Gagukod man nagduha oy. Day Precious, okay, day Angel, Precious, apsa ng Angel, Precious, oy, sutoy nas Angel. Magpakusog na tako na yung time para makaapas ko nilang duha pero gidi malas gud ko oy hala oy dili na jud siya kasaka. Ay Ginoo ko di pilit as Arlene. Og mao ra to guys sa mo ang Panglao Cartways. Hope nga na-enjoy mo og tan-aw sa mo ang video. Thank you for watching. Bye. Ayaw kalimot sa pag-like og share. Bye. Mwah.